Patindugan na, Lucio. Ginampingan ko ng mga bulaka na, ha? Kung mga damage gani na, ikaltas ko na si mong sweldo. Namluruwaks day ka, ha? Manguha di ko gamit akong ikatag-katag. Balik ka kong higda. Perfect. Uy, Claire, wala ka kayo sa kalat diriya, oh? Ma'am, kalimpyo na ani diri namluruwaks sa mga ko. Unsay limpyo? Wala ka kitaan ng kalat diriya? Agay! Unsay kalat, ma'am? Wala ka kakitaan ni Claire? Hala, ano nagkalat man ni diri? Hipusa na. Kabalong nagdali ta. Makadaot mo sa kong adlaw, ha? Yes, ma'am. Nakasabaan ang mong katabang. Tarungan naglimpyo diya, ha? Kinsa kayo nagkulap-kulap ato no? Manang limpyo naman ko ganina. Magawas ko bi, magkatag-katag na ko. Ay, sabi. Uy, wala ka rin ako nadala akong wallet. Ako na sumbi. Ang tumbahon di ko ng bulak. Uy, nga naman yung mga bulak rin nga tumba man eh. Oh no! Lucio! Lucio! Ma'am, gitawag ko nimo? Nga naman ako mga bulak diri Lucio nga tumba man eh. Say gitumba, ma'am. Pagura gani ko na misbis? Tanawa na oh. Pag humani mo pa misbis imong ipanumba. Say tumba, ma'am. Unya, sa may tanan mo anak nga tindog. Anong mga tumba man eh? Ikasabaan ng hardinero. Nagkatawa man ang anak ni madam. Siya siguro itong nagkalat-kalat ganina ba? Manamluruwaks ko di sa sulod. Sigurado ko, siya po ang nagtumba sa bulak ng gibisbisan ni Lucio. Ikasabaan na nun ming madam. Patindugan na Lucio. Ginampingan ko ng mga bulaka na, ha? Kung mga damage gani na, ikaltas ko na si mong sweldo. Sige, ma'am.